Amoy! Amoy! Woo! Moy! Undangi una na diha oy, unto na, mga uno na ta. Oh, kadiyot. Iwasong ko na diri makadiyot. Kadugay ba ni mong medyool, oy? Nabuknaw na rin pila isa na kong ginamos ron. Wa ka na magsabaw pares anang ginamos. Musabot magkaluyang lawas ko na sing. Ay di oy, naglawoy ko og bago. Unya, akong itunuan. Kana, lamian dyan mo na. Mamanggani nga, mga una kita, kaganiha pa kong gigutom. Dugay man jamuan kang pagatawgon og kaon, ay? Alangani naman gudog ahong abidyaan sing. Mura maghago na dyan mong lihok ko dyan. Alang namang inita. Mura magdili na maantos ang kainit. Igyang man dyan mo. Wadya mo may hangin. Kaya na dyan ang kainit karong kaysa una. Ay, tinuod na. O sige, sige na. Sige, tabi, kakamo punog hungit. Ay, ipisyo na kong tubig sing. Mo inom ka mag-una ng tubig, oy. Mabusog ka na ng kalakiha mo. Wow, man dyan mo, God. PM na una ko. Kariyot. Kariyot, ragod din mo ikaon mo. Wadya mo ko'y gana ba? Huwag ka ganahe sa sudan. Di pa isan ta magani ka ginamos. Kay imo man ang paborito. Hasta ning tinunuan nga bago. Ay, usaon nga. Wadya mo man ko'y gana. Pila ka adlaw ka namang wadya mo'y gana mo kaon, de. Galaing lawas ni mo, de. Ay, wala, God. Walang gigana. Nala, sige. Unjang hapon, maghumba ko og nangka. Aron ganahan kang mukaon. Magirag-irag una ako makadiyot dire. Murag hago man dyan mong lawas ko eh. Kapoy mang lihok-lihok. Ang pahaway una ko makadiyot kay malaka na sa kong lubi unja aron kuprason. De, pagmata na, de. Ay manggabas man ka mog lubis iloy. Bakod na diha aron makapamainit na. Musadyo man ka mugikan. Kadiyot lang ha. Gaduka pa ko. Ay naon sa maning tawhana nga alas 4 na mas kaadlawon. Tapuan ka naman ka mo bakod og sayo, de. Duka pang tao. Tapula na di ay. Nagatuig ko nagtrabaho sa basakan, sa umahan. Bisan usa na lamay akong trabahoon, sugad pa kaniadto. Unya karon nga ubati kog duka, di mahimo. Tapula na da jud. Nganong masuko ka man, oy. Naunsa ka baya? Nakakon ka na yung gahi sa imong tingog na ho, ha? Kundi ka pa mo bako diha, ay bahala ka. Kaya sa jogo niya mong nagtikaw-tikaw dili as kusina. Ay, musadyo masab kog lakaw. Ali na. Amainit na tagay, musadyo kog adto sa umaaro tos kagi. Unja ka baya kung udto mo apas ni mo, maghahatod og pagkaon. Pasilong baya ha, kung init na alas 10. Palandong una, basig malipong ka na usab. Ay, di na ka tumausab oy. Ay, mag-animik pa ko nga, dili naman. Mao day nga, kapoy dyan mo akong lawas. Diyan, may aksyon kawala akong galas kaon. Dugay kong magatubog gabi. Kung kapoy dyan mo ibakod og sadyo. Unja, basig mabalik pa ka to. Ay, dili na ay. Ay, wala ko mag-maintain sa Biotrop Ebal Capsules, the wonderful supplement. Wala ba dyan na hawala pagtahising, kaya naka-audion ba yun ko? Wala ko magpanipong. Unja, milagsik pagbalik akong lawas. Pao sa bitab ko mo'y. Mas haskil mga akong kamatis akong lawas ilihok-lihok karon. Nawag gani ang atong anak si Mercy ba? Inig, paulit ni Dia, tapos bulan, magdala daw sa bug pila kagarapa sa Biotrof, aron di ta mahuktan.